SMNR Radio News Blast. Alang sa pinakaunang detalye sa ato mga balita lokal, bisan sa pagsaulog sa ika-457 nga Provincial Charter Day sa Sugbo, nagpadayon ang mga personnel sa Department of General Services or DGS sa Dakbayan sa Sugbo sa desalting o clearing operations isip kabahin sa padayon nga kampanya batok sa pagbaha. Sayo sa Huwebes, gihimo ang paglimpyo o pagtangtang sa lapok sa MJ Cuenco Palma Bridge ug sa mga agianan sa tubig sa Tisa, Labangon aron mawagtang ang mga lapok, basura ug uban pang mga babag nga makababag sa hapsay nga agos sa tubig. Tumong sa operasyon ang pagpalambo sa kapasidad sa Madrine Age ug sapa sa pag-agos sa tubig ulan aron maminusan ang peligro sa pagbaha panahon sa kusog nga uwan. Matod ni Cebu City or sa Cebu City Government, bisan holiday, nagpadayon ang maong mga kalihukan aron masiguro nga dili maputol ang mga serbisyong publiko ug ang flood mitigation effort sa syudad. Giawhag usab sa dakbayan ang tanang Sugboanon nga mutabang sa pagpugong sa pagbaha, pinaagi sa hustong paglabay sa basura ug paglikay sa paglabay niini sa mga sapa, kanal ug ubang agianan sa tubig.